Amen. Luyo ni ana adunay bulog sa tubig. Amen. So pilion kanunay ang pagbuhat siyang kabubuton kay mo nay pagkalipay da sa Ginoo. Ang pagkahadlok sa Ginoo. In Psalm 128, pulahan sila nga naay kahadlok sa Ginoo og nagtuman sa iyang kabubuton. And verse 2, and they shall what? They shall eat the fruits of their labor. Blessings and prosperity will be yours. Amen. Amen, Blessed is kayo. he who fear the Lord and who obey him, and they shall eat the fruits of their labor, and blessings and prosperity shall be yours. Amen, kayo. So kung diha ta mo pili sa pagkalipay sa Ginoo, meaning buhaton yung kabubuton, baton tas kadlok sa Ginoo, og niyana yung pulong sa Ginoo, kauno nimo ang bunga sa imong mga Paghago. Amen. Amen. Siyempre, kapoy ka, kay siyempre, normally, naman kita yung mga trabaho, pero pilion Japon nimong mo, hallelujah, praise the Lord. Yes. Bisang grabe kayo nga pressure, pero mas palabuhon Japon nimong, mo-appeal kag overnight prayer, mo-appeal kag midweek prayer, mo-appeal Japon kag buluhaton. Mga paghago man na, kay gibuhat nimo, nga gilipay siya. Ug iyon ang Bible, kauno nimo ang bunga sa imong paghago. Nga di na kay mukaon kasi yung paghago. Iyon pang Bible, blessings and prosperity will be yours. Panalangin o kauswagan. Naay panalangin pero usay, pwede ra siya nga mahurot na pod, pero dugangan mag-prosperity. Sa ato pa ang blessings, di mahurot kay naa may prosperity. Amen. At palakpakan ni Jesus. Amen, amen. Blessings and prosperity will be yours. So, tingwaon na to ang pagkalipay kay pinaagi niya na mutubo gyud ang atong pagtuo. Hallelujah. True faith determine when you are tested by trials. Faith grows when you have a merry heart. Now, ang pagtuo na to madeterminar kini sa panahon nga ikaw gisulayan og mga pagsulay. Amen. Bisan tuod sa kahimtang sitwasyon, pero kabalo ka nga Lord, salamat nga all things work for good. O kini nga pagsulay Ginoo mo resulta ni og maayong butang alang nato, maayong pabor alang nato. Kay diya sa Ginoo ang tanan nahigugman niya in the Bible, all things work for good to those who love the Lord according to His purpose. So katong nahigugman niya nga gisulayan sa Ginoo kay naa siya katuyuan. Kay luyo niya ng tanan, matuman pang iyang mga giplano nimo sa unahan. Kaya Ginoo manggod daghan sa plano nato. Amen. Daliwala sa itong mga kapakyasan, kaluyahon nato as long as mo desire gyapon ta, pilion gyapon nato nga malipay siya nato. Amen. Mas pilion gyapon nato nga alagaron siya diha sa pagpaubos, diha sa kasing-kasing nga dunay pagpailit. Ikatulong, aron nga kita makabaton sa kahibalo ug kaalam. Amen. In order for us to obtain knowledge and wisdom. Amen. Kaya kung wala tay kalipay sa Ginoo, di gyud mo increase atong kahibalo. Dili ta maka-gain of wisdom and revelation. Pero sa diya nga naa sa sitwasyon nga kalipay gyapon nimo ang pagpangalagad sa Ginoo, diha ka maka-realize, diha ka mag-cut-on, diha ka mas ma-develop, o diha ka ma-enhance ang imong understanding o ang imong kahibalo diha sa Ginoo. Amen? Without learning to rejoice in the Lord, it's so difficult to know God's purpose when certain trials in life came. So kung dili ta magkat-on sa panahon nga kita angay maglipay da sa Ginoo, lisod na to masabtan ang iyang purpose. Pero sa diya nga magkalipay ta, i-reveal gyud sa Ginoo unsa iyang purpose nganong gitugot niya na. Amen. Padaygan ta sa Ginoo. Nabalik ta sa atong teksto. Dirita sa verse 6, do not be anxious about anything. Nanganong challenge ta ni Paul nga magkalipay. Kay kabalo siya nga dunay daghang mga kabalaka. Kabalo si Paul nga mubati ang tao og pagpanginanglan. Apan miyan siya, in every situation, by prayer and petition. Kay kung di mo ka magkaton sa pagkalipay, lisod, kayo mo ampo. Di ka ganan mampo. Kay unang-una, trouble na imong kasing-kasing. Pero, learn to rejoice. Pilion yapon imong pagkalipay. Unsa ang pagkalipay? Pilion yapon imong moampo ka.
Pilion gyapon nimo nga mangayo kaniya. Pilion gyapon nimong muday kaniya. Muna ay pagkalipay sa Ginoo. Amen. Rejoice in the Lord always. Meaning siya ang imong lipayon. Buhaton nimo unsay angay para niya. Amen. In every situation by prayer